makita na dyan ninyo ang part 2 sa Bisaya Charades. So, lights, camera, action! Okay guys, nanalay 10 seconds para mag-Christmas! Countdown na ta! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Christmas na! Magdap na! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Woo! Hi guys! Kami ang Team Belinda! Pildiyo na mo sila! Hoy! Taga-asa mo! Tagay-do! Kami ang Team Junalo! Napili na mo sila last year, pildiho na po mo sila karon! Oh! Taga-asa mo! Tagay-do! Ewan ko nga po sa topic. Una mo! Bakit tayo napili? Una sila or kita? Sila. Una tayo! Start! Start! Dito ay kasigit! Doon lagi! Baho nga. Bila. Baho ka juga. Go. Dipatol nga kagiron! Dipatol nga hindi! Dipatol nga nigra! Dipatol nga tumama! Dipatol nga nigra! No! Gams! Ipon part sa ipon sa baba! Kuan! Ang sabi na, uy! Sabi na, luwas! Sabi na, uy! Baba! Bagang! Gams! Ipon! Ipon! Iki! Anong diring? Sa tao ka yung diring? Ano ba na? Luwas! Isod kay gilagid nga nagnana. Tagalog sa bagaan! Mga Bisaya ta dire! Oh, nahong natakaw! Bakit rin? Kotol! Lusa! Kotol! Kulot nga! Kulot nga bilang! Kulot nga bungot! Kulot nga! Baligo! Bungot! Kulot nga! Bungot! Dili. Kulot nga bilang! Kulot nga bungot! Kulot nga baligo! Kulot nga bungot! Kulot nga bulbul. Ano binoko sa inyo? Ano ko sa ila? Lighter sa bungot! Lighter sa bungot! Sidir ba sidir? Pula! Bulbul! Now! Bokol! Baboy. Ayot! Ikaw, ako! Beaver nga. Tumboy! Beaver nga. Opa! Bongyo! Beaver nga. Korean. Korean! Liber na opa! Liber na! Korean. No. Koreana! Pero tandaan sa Bieber! Pinahalan si Nicole ba? Bieber! Atong boy! Tayot! Now! Agdang. Batas. Nabutoy! Wal.
ikon sa naungan! Buwang! 4, 3, 2, 1, 0. Buhog ka kapre. Yatay, bungog! Tulo na kalulututo! Alakay na! Kuya, isa ka dyan. Pwede ang baba. Dili, Jo! Wala, pwede man i-istorya na. Kuya, isa ka dyan. Pwede ang baba. Dili, Jo! Now! Iring. Tiger! Nikamang. Lao! Iring. Nangarwas ka, iring. Nangarwas si Kating. Nangarwas ka inaw. Lion! Nangarwas ka. Meow, meow, ang arwas. Abing! Lion! Nga de, meow. Di ba din sa Kayla? Starts now! Second! Tuhod! Leg, Leg. Singit! Legs! Ito! Labas. Wow, ga legs! Pa! Wow, ga legs! Sige na galing. Legs na po. Riko ngahita. Ngita, oy! Oh, lisod galing niyo! Ito sa yaw-yaw! Si Anan gan heavy acting kayo. Now! Inom. Chupa! Bayo! Ganun na alam si Rico! BJ Serien! Yata ya! Chupa! Buwang-buwang! Dahil kayo baka iksoon, baby, pero... Chupa! Bayot! Action! Second. Sipunon. Pislan. Sipunon! Dakong ilong! Kalakisan. Dakong ilong! Kamatis! Ug ilong! Dakong bosok ng ilong! Blackhead! Dalong. Kulangot! Kalungat! Booger! Lagi ka kuko. Yatay ni Lisod kayo! Booger! Lisod kayo ang kugmoy! Ay, Joey ba? Kulangot. Kalungat. Now! First word. Bugason nga. Second word. Bugason na kutohon. Kabalo siya kay siya tutanaan. Siya! No! Siya yung kabalo! Bukasun na kutohon! Lisagad yung buhok ka mong storya. Suka? Ay! Nakatuwa mo eh! Ikaw mo eh! Kaboy! Gitika na! Wala no! Tay, lisod kayong gitika! Uy, mga kabaloan na! Kabalo lagi na sila kay... Salo na ako si Kating! Kaya naman siya kanina! Now! Devil? Demonyo! Sumayan! Panuway! Yawa! Second word! Utin! Lagay! Utugiling! Lagay! Sumayan! Lagay! Salvas ka pikoy. Sungayan nga lagay! Bula! Dako! Lingin Lingin nga bata! Lingin nga putot! Unano! Lingin na usa. Lingin nga bula! Ligin! Alalala! Ligin! Lingin na gasol! Muna yung nakatagna! Kaya siya ang inspiration! Now! Go. Tutoy! Walay tutoy. Nipon! Atngal nga. Atngal nga taas! Atngal nga Atngal nga. ligdikon! Atko. Atngal nga kagyaon! Sa man ako eh! Atngal
Akngal. Apapon! Akngal! Apapon! Akngal nga! Apapon ni Akngal. Akngal nga gi-up-up. Akngal nga taas. Bilat, pikoy, utin, Lagay! Utin! tintin, Bahog! dugang tintin, Bahugutin! ilong, ako, kamatis. Kapag ka naman ito, bitaw manibur ka na wani tuli. At sige, gikamatis, gikamatis na ilong, gikamatis na ilong, gikamatis na ilong, gikamatis na ilong. O di ba, naka-get siya, yapon. Ako to no, mga animas! Si Nico nagbuha na to no! Si Nico no! Action! Mata! Dako, dakmat, mata niya, mata. Luad ako sa dada. Dako. May pilay. Suga, kanang suga, kanang flashlight nga. Nagsiga-siga, nakipat-kipat ni flashlight. Flashlight nga. Siga. Flashlight nga. Flashlight nga. Flashlight niya na pundir! Ate ka si Nicole! Ate ka si Nicole! Flashlight! Flashlight! Oo. Sige, ilok nga. Basa nga ilok. Baho nga ilok. Kanang oily. Nagtik, mantika nga ilok. Gimantika nga ilok. Galing! Ay, hindi kita na Pilihan, ha? Nagluya! Oh, nagluya mga kasama. Hoy, wala. We will fight. Call pa isa riding horse. No! Second word. Abi, Junalo. Yakong baka nga Junalo. Junalo. Good luck. Ito rin wala na sulat. Dali, baka yun. Kumali lang siguro na. Sa'yo Wala kanina. Wala pa ng good luck nga Junalo. Ikaw man to. Wala to ang Junalo. Wala naman nakuha. Ay, orsas manila ako! Second. Kuko. Patay ka kumagko. Kumagko. Kaliskis nga kumagko. Patay ka kumagko. Gikagis nga kumagko. Ginuha nga kumagko. Kaliskis nga kumagko. Gikaliskis nga kumagko. Gilangkat ka kumagko. Kumagko nga gilangkat. Kumagko nga nalangkat. Kumagko nga ugaw kagiron. Kumagko nga ginukuran. Ginukuran nga kumagko. Sir. Gipangagol nga kumagko. Atay ka mag-action sa gipangagon. Hoy, kanang. Sa istorya pa, di ka malabo na Meow ha! Action! So, the second word. Sintil. Intel. First word. Bula-bula ka intel. Nagbula-bula ka intel. Nagbula-bula ka intel. Bula-bula ka intel. Nagbula-bula ka intel. Nagbula ka intel. Nagbula-bula ka intel. Hey! 5 na ilagay. Yes, 5. Yan ang magbula-bula, walang intel. Shen. Second word. Putot. Gamay. Kubo. Bata. Niko. Lagom. Yes. Bata. Tiyanak. Tiyanak. Unano. Tiyanak ka bata. Tiyanak. Ito. Tikinto. Iring nga. Manglong kabay kay iring. Atay gabi, iring nga puto. Dito mo diretso. And the winner! 2 years in a row. Back to back. Dahog na po sila! 2 years in a row na! Rematch next year! Mag-ilis na tag mga kauban! Ipildihan niya kung mga kauban! Namanggut sa amo si Kwan! Giselle! Dapat si Diday! Anan! Tulog ka buhok! Hoy, naka-answer ko kay Sarah! Nasidir! Nagalaban nga ba ko ito dito? Namanggut
Ate, wala na ka nakatagna. Alas kayo sa oy. Uy, nakatagna ko sa ilo, uy. Sa man mo, gitagna. Atong nanina.